Gawang panahon ba, medyo landong-landong lamig. Gwapo pa na ako, lalo naman gani. Gwapo ana, bugnaw. Tugnaw gani kayo, wag ganina init kayo. No, bugnaw no lami magpainit ba? Gani gwapo siguro magsyatag tuba. Siya to ba? Oh, Bitaw kay tuba kay baka produce man ang init sa atong lawas. painit sa lawas yan no. Sa ingon ana gani pre, gwapo siguro. Video call na to or tawagan to si Kintoy ba. Skintoy, O para tulog ta diri ah. balita na ako, nagkuha ba ito itong bagong motor daw? Reader if I. Pakboy naman daw itong buwang daw. Gani no, purma kayo ba. Para siya mubangka. Tawagin. Patay pa tawagan na to pre. Tawagin pre, dali pre, kailangan. Tik natin ito eh. Hello, Toy. Amang ka. Adto diri ba? Mag-shotting to. Basta pre, di lagi ko mo apas pre. Daggan na ka excuses, pre ba? Bias na kay ka. Di na ka nagsabay-sabay ba? Ay, lagi may pamugos lagi. Mamugos man mo eh. Nabago na, sukad na na yung bagong motor. Nabago na. Dili na siya sa si Kintoy na ito nakaila sa una. Puso kay bangkag to ba? Awa, mura. May skinsa na di ay. Puna. Kuya, pwede mangutana? Asa ilamarjong kuya? Ay, ilamar jong. Dito ilamar jong oh. Una ka na puti bitaw nga balay. Kita mana. Kung saan sa si Marjong day? Ay, mag-shot lang gud ni. Mag-shot mo? Ah, sige dito lang. Ato ano nyo kana puti nga balay nga nay brown nga gid. Dito lang. Sige, Ah, at sige. thank you, ya. Ingat. Ah, uy. Mao naman siguro ni B. Siguro, mao naman siguro ni. Mangayot ta. Ayo! Si Pangayo, oh. Yung sa murag babae pre. Mo nang kontak ni mo na. Wala iwan ko. Nagkuhan. Daw sa daw. So, si babae yun. Isaba kayo. Si amiga na ko ni sa unang panahon eh. Hoy! Si Panoktok, insan eh. Si Marine. Uy, Mare! Uy, Mare, nagunsa man madere. Jong, shot pa Jong B. Wow, magkaayo. Mao gani. Shot? Ang dayon. Dayon sa balay. Buak. Pre, friends man din ako ng taon na ni, si Ruth man din ni si Marie. Gagi nga tropa din mo. Tropa na ako, kababata. Ay, kaming bilawi. Miss, kaming nagkaon na ka. Man naman kuya, mag-shot na lang mo. Shot. Shot, gani gadto pre. Sakto po kayo, ngita po bilang shot, no? T-shirt na sir. Shot lagi pero wala matay kwarta. Ayo! Ito. Sikat na mga tingalin eh. Hoy! Uli na ko ni Jong be. Uli! Ako yung ulit yung basubaan na ako yung ulam. Baka itong nasir ako yung ulam. Bugay naman kayo ng yuram ni. Ay, alam mo na helmet. Kinahanglan na yung helmet. Baby, ay, biyak ka. Kung mo na yung ulam itong last man. Atik-atik ka, kahiring ka ba? Kung siya nakahiring ay. Lain ba hindi mo liglamay. Kasala ba na. Sunod ko ha. Magani, kayo naman doon pa. Pinakatuig na Oh, kaya pang baldi ba? Basta kinahanglan sa mama. Baka ako man na magamiton. Sige. Dayon. Ngayon ka, kalintura ka. Nag-inom na ako tambal. Ako na yung ulit dere. Subaanan ba ni? Gani po. Yung si tirada niya dia. Mga kababata na ko sa unang, gagmay pa karon dagko na nang chat-chat ng tani mi ba? Mao man yung ko ganin nangutan na. Nga asa mong balay. Oo. Dire gitudlon ako dire. Ah, mo di ay. Ay, sa may ganap dire lon. Chat ini tanan mi no, bro. Request Chat ba, bro? Wa mi ani oh. Wala mo kwarta. Nagaw na hulog. Tika na kwarta eh. Puti kamay na. Dayon. Gagi. Dayon. Dira na ba? Nahulog ba? Puti kamay ni bataan ni. Palit na to ni shot ni. Kana pre? Oh. Ay, ako na yata sa inyo pre. Ay hatag rin ni plus bangka gyud shot na to. Oh, ako na yan. Bangka pa ako shot. Ihatan na ako sa inyo ana. Kailan mo kayo mga bisita? Oh? Bita may na lang allowance nila ba ni Gole? Ana na lang. Oh, ano ka masahir po nila. Pamasahe. Kaya mo rak ihatod na ako na karon pre. Ikaw pa mo atod. Ako na yung mga tod pre. Yawa jud mo pre no. Ito, parang mutagod. Dito ako pre ba nanit na. Kuya, portahan na siya kuya. Ambot lang gani no. Karon po kita nga na. Kuripot na kayo na. Karon nalay yung batasan. Kuya, nasa motor ya? Una, utang pero 7 ka bulan ng batal. Sa iyo ni mo? Pito ka bulan batal? Ha? 7 months na ako nag-advance. Ay, advance di ay. Say balik sa ilim nun pre. Balik dito, pre. Balik ako ha. Ako sa ning ilailawan ng mga friend ba? Oh, mga kababata na ko. Tarong Sige, pre. ha. O, sige, pre. Tarong nga. Salamat sa pagkakaroon ng mga gamit, ha? Yan eh. Sige, salamat kayo. Miss mo yun na magtuba? Mix of rap. Oh, mix of rocks sa English.
Chatin na, chatin na. Ladies first. Gentleman man na. Ah, diyan, gentleman. Hoy, ay pati ka sa basi bubugurin mo ni mga chika ba. Hindi. Basta ka. Bataan eh. Sige, unahin na diya. Unahin. Sir, hilig siya kayo magtuba dre, sir, no? Oh, hilig mo dito ba? Ma'am, kining tuba manggod, ma'am. Organic manggod ni. Wala na siya alcohol. Pero kung mag-utot ka, ma'am, magbasa, na siya sa kilid. Mario. Shot dia. Grabe mo siya. Ay, pagbago. Basta mo mga taba. Lami, marilami. Lamig kayo. Abi na. Kaya na ba na isa ka babata? Sarap ko babata. Kababata na po. Babata na ko ni. Kababata ni mo ni. Sirot. Tagko na kay siya, bro. Ito na ino na balay-balay mamisa mo na ni. Kana? Grabe ko yun pa. Sugod mo uy. Grabe sirot. Ba? Dugan na mo kayo na mong tuba? Grabe mo yun. Sulay ka na ba? Aso abang ka. Ako, be. Ano ibang ka? Abi pala mo tayo respeto ani. Oh, Dugan dugan ka na. Donot doon ha. Duwa ka ba? Duwa ba? Mas ka balik, nagduwa ka baso lagi. Ako biso iso. Wala na. Lugaw yung ino mo. Pasikat kayo ba? Ayop daw. Ayaw ba tayong apelido? Alam yan, ha? Grab. Wala ka pre. Kusugan mo inom anak niya, no? Champion na diri sa una. Tubaan ba? Tubaan festival ba? Kusog na minom eh. Dili pre, nagpasiklab pero siya. Kinsa ditong champion sa una pre? Marky. Ay, Marky na ito. Ka. Last shot na niya girls. Last Last shot na na naman niya. niya. Inyo na lang dyan dua. Kaya basing mahubog mo, di mo kauli ba? Pero ay kabala ka, mahatod banta mo. Kinam, last. Okay. Grabe kasi mari kayo nun kayo mo na mga mga chika ba kay. Grabe mo inom ba? Last shot. Dili mo pass pa sila ikaw na budrot. Shot rot. Ah! Kaya Puno na din ba? Tak tak torot. Tak, tak, tak. Ay, tama na. Sayang ba? Sayang. Organic ba ya? Korot, korot. Grabe mo eh. Grabe. Yung mga kababata din mo ito. Siyempre. Sama ni. Sama na ni hatod. Ikaw na nato danin dua kaning kababata na ko ba? Pre. Hangyo ako diya ba? Ano mo? Ang motor ba wala yung gasolina na? Na. Ako maroon niya. Sino naman sa bata na ibarkon sa kumpanya? Wala. Pasikla ko permanente. Kasi pasikla. Ilain po hindi ka mapasikla mga chika mo na. Kung di ka mapasikla mo doon ba ng dili? Kamal lang pa man ang motor ka ng motor na mo di ako. Motor na pre. Wala. Tawanan eh. Bukan. Masakya na doha. Tarong nga. Gid ma. Ako bahala na pre. Bantay ka. Nakainom na biyak ka. Kaya rin. Hindi mo. Kainom ra tapos di ta hubog. Ano sa like ka? Par. Oh, kung cambio sa kuan ba? Ito ba? 600 dito. Tagtarin lang ganun ano oh. Ambi ba? Ay, Ako lagi ako na ako. Hubog na ako. Alalay lang gaw. Ali mari oh. Sura na. Pintoy ha. Lagi ako bahala lagi. Pre. Ang pingi yun na pre ha. Karaban na. Sura gato niya. Buti sa Barbie kaya kung iyon ang motor para ako Sige, ako nang balanin Dito ko. ba? Ano lang sila? Dilipat. Sakya. Ay na, Dire ka rot. Kung kasi pinakada ko sa inyo dire sa akong likod. Iya, ayo mo ha. Lagi ako bahala lagi na lagi. Pare. Ya karot. Par. Patsalam par. Sige. Ako rin bahala ni. Ayo. Tarong nga ha. Grabe. Takbo juga ni buangan ni ba. Ayo ha. Okay par. Mga kababata na ako na. Bahala par. Grabe bata ba. Pakbo juga ba. Pag ayo mo ha. Dila-dila pa oh. Sige, kiat jud. Pag kiat jud. La. Wala pre. Na. Nadamit pa ng motor tatabangan na to ta. Be, okay lang ka, be? Sakit tayo. Be, okay lang ka, be? Sunod ha pag commute mo.